Balik normal na ang trabaho ug klase sa Cagayan de Oro City human nasuta sa Office of the Building Official City Engineering Office. Nga walay nadanyo sa mga infrastruktura sa gobyerno human na sinati ang linog kagahapon. Kini epekto sa magnitude 7.8 nga linog kagahapon sa Maasim, Sarangani kung asa intensity 3 ang nasinati sa Cagayan de Oro City. Human ini paspas nga gimando sa mayor sa syudad ang pagpahigayon og rapid assessment sa mga nag-unang infrastruktura sa syudad sama sa mga eskwelahan, ospital ug mga opisina sa gobyerno. Sumala sa City Engineering Office sa Cagayan de Oro City na inspeksyon ang mga high-rise condominium sa syudad, nakip na ang mga ospital. Wala sab sila'y nakita nga major damages nga epekto sa linog. Busa girekomenda na nila ang pagbalik sa normal nga operasyon sa ospital ug ang klases sa mga eskwelahan. Gilibot sab nila ang mga tulay sa syudad din wala say nakit-ang danyos. Sa karon balik na sa normal ang operasyon sa gobyerno apan giaghat gihapon nila ang tanan nga magmabinantayon ilabi pa sa posibilidad nga duna pay mga aftershock. Wato kabalo bisag walay linog na mga liki no, muliki ang ilang building o dili na to matag-an so dili lang gid makuli pag report sa City Engineers Office, sa City Building Office, sa CDRR. Kaya ron matagaan na og pagtagadayon